May hindi ulig balay. What? May kilahaya sa unda. Tulun yung kadlaw ko nga. Wa mata para sa kong asawa. Yak. Sapos darling, sobra makasiluso. Wa mata ko igdaw tang gibuhat. Nabuhat ha. Bahala na. Tistingan dyan ko nang gitambag sa kong mga amigo gin nga. Dan ako nagbuhat ko no. Panguyaban ko nung balik ko no. Hawkan liog. Yak. Kahapon kayo natagag ko sa katrik patiran ko. Tao ning silos-silos lagi. Wa mata ko igdaw tang gibuhat ha. Bahala ni. Subol yung pong darling ani. Subol yan pong. Di mo surrender. Ay, surrender man. Walang matigas na tinapay. Sa mainit-init nga kape. Bahala ni. Masok bagan niya pong kukuruan ni. Bahala na ni. Subol yan pong tinoy. Subol. Sos na tinoy na to. Kala mo kang wapuhan. Pag nandito, puro naman mang-away na mang-away, mang-utos na mang-utos. Buti pa di na lang siya umuwi dito. Mas masaya pa pag wala siya kaysa pag nandito. Puro pasaway lang naman nakatupag. Kala mo wapo. Babae naman. Pastila. Darling. Ulpa na mo kanina. Yak, biyan eh. Kapon niya, natagak na yung patiran. Yung makaon. Wow! Darling, ano eh. Tagos pa ito ko. Ukyun. Suka. Darling, sorry nga tao na rin. Sorry. Itay tao na buhatay tao na rin. Tulong adlaw ni away-away. Siyang tao ka eh. Sorry na ko. Dalag ang bulak lang. Papaero pa naman. Siyang tao eh. Kita kagdala ko yung babae. Hida. Bukan. Mga dyan, Marites. Sa Marites lang. Tipasun ti ilang tauhan ha. Tao. Ang bayo. Lawas po nyo. Uy, mala. Wow. Gidawat yun. Ang tungkol sa puso mo. Dan lapit yung kultar darling. Oh? Katawa sa darling. Chocolate? Taste na ka darling. Sige, dahil may chocolate ka. Wow. Pati na tayo. Pati na tayo darling. Oh. Yes! Hindi ko kumbati yan darling. Peace na tayo. Di na taaway darling ha. Oo, di na nga. Ang giingon nila. Kung dako ko nung away. Pag akong kumbati. Siyempre. Wow! Darling, okay rin mo darling. Oo, kasi pati na tayo. Pasabon siyang buyugon ng bunguto na ni. Darling. Darling. Tantang na ko sa kalak. Wow! Tantang na doon. Yan eh. Yung bata nini, nataod ang pin. Bakit tayo diyan? Tumitigas. Ba't ang lambot? Siguro ka lang sa babae mo, no? Wala, uy. Uy, babae ko. Dapat matigas na yan, ah. Buwan ito, yawa, magdahi. Pastilan. Ay, naku, darling. Galing ka ata sa babae mo. Wala, uy. Si babae. Eh, di sana matigas na yan. Wala man eh. Nanay ka ulang utok mo na nga. Magdahi na ako. Wala ka sa buhay mo. Hindi naman tumitigas.